Pre mo! Pre! Oh, Brilante! Ikaw malagi na! Pre! Pre mo! Kapit siya diri ba? Oh, pre! Okay, pre, mapit ko na, pre! Pre, unsa may tuyo ni mo nako, pre, nga imo kong sambit, pre? Pre! Ay sa ba? Ato-ato rin ba? Ha? Unsa may ato-ato, pre? Pre! Bawa makukwarta dia, pre. Oh, pre, sa kwarta, pre, wa ko'y problema, pre. Pero ang problema ko, pre, wa ko'y kwarta, pre. Ah, pre. Wala kay kwarta, pre. Tuo mong gugog na akay kwarta. Pre, sortihan di ka, pre, no? Busuton tayo ko bulsa, pre, oy. Pre! Di mo kumuto nga wa kay kwarta, pre. Pre, ang napo ko'y kwarta, pre. Paumanti ka, pre, oy. Pre! Kung wa kay kwarta, kan hubag malagay ka ni mong bulsa lagay, pre. Ay, sabi, pre, ha? Kaliban mga sos kong bulsa, pre. Mga resibo ni Mari. So, unsa nga resibo na, pre? Pre, resibo tan si utang, pre, oy. Kumaw na, pre. Palautang ko dahil ka. Oh, pre. Palautang kay ko, pre, oy. Parehanin mo, pre, ba?